guys. So, magpagwapa na si Tingkayan guys. Magsuglay-suglay na si Tingkayan. Tara ko mga kauban guys. Na si Ma'am Sara. Bilog-bilog. Ay, ayun na. Tama yung bras. Oh, dara si Mother Bibit. Ha. Guys, matumi sa gym ron guys. Kay Kopman karon. Manayaw mi unya. Para ka bibit to. Para mo isahin na yan. May carter nga eh. Ayahay kaayo ko guys. Kay lighting supply oy parlor. Wala na kay kuan kayo akong bugod oy gubot kaayo. Kay kulot kaayo akong buhok. Nakuan siya kanang Di na ako na request. Marlo. Imo na po gato na to oy. Lapok kayo doon. Kalapot di dapita. Uy, lampo kayo diha. Tinigil mo kanina. Dimi mo mo. Guys, manakay na ni sa sakyanan guys. Padulong sa gym guys. Tara ko mga kauban guys. Ako nang Kaya kalin. Dire dal. Bugas. Dito sa mga bugas dai. Kaya kay gamay ka. Nanami dire sa Binyan Plata. Muna dire ang park. Freedom Park. Natingaan sa sulod. Morning, sir. Nanami dire sa City Hall nga daan. O kami gid siguro ang pinakauna. Ay, nanay nakauna. Nanay, hindi na mo. Panagid na sir ni una sa Pandemya siguro. Ha? Pandemya o sa pandemya sa ito sa linya. Dalago. Layo man kayo. Bawo na sana. Alula. Katong itang kauban itong natin sa spill pot. Bot nami guys. Ay, tididing. Nabot na mi diri sa sulod. Ningo pa, wala pa kayo tao. Nag-practice ni guys. Pag-practice na diya. Wala nag lights. Ano ba na? Wala. Stay na raw. Naa
nakaabot nami og wala gid mi nagmahay kay kami gud ang na-champion sa Zumba.